Ayun hapon mga katusi. Ito sa babaw ng daog ko. Kung daoban to ko ang linampas na sagbot. Kaduyan na ako nga linampas ng katusi. Laya na siya. Kung na kumigay yun ni gito daog kayo. Sige ulan. Siguro karon utlan na siya. Mananggi man yan. Mananggi mawira niya ng buntang ito siya. So, okay. Mawira lang. Kanina mo siya may yung dauban. Ala. Dauban. Hindi na natin plaster ang kamera. Tapokon sa ako. Sa tapokon na yan ako silaban. Tiga na.
Dukta na ang mga dahon, pero ang iyang mga punuan dili pa kayo masunog, medyo green pa siya. So paano na siya, paingon na sa pagkalata, malat paano na inita naman. Hindi trabaho uling mabayaran ginapunta ko kato siya. Mana ako dre banda ano lang diya may wala pa mo na mga kawayan sa igagaw kato bago lang napalit na area sa ako igagaw rin yeah. Yung problema nila kay mga kawayan ni agi pang bad ay dito sa area mga sagbot dili ko maumiran. Kay paagin lana so kung man la pinluwi ni mama kung sa badong pa hipos sila ng mga kawayan kay bikil kay na diha. Kuila naman daw na hipuso. Kita matiguwa mga tos kay nga na diha mga kawayan pabutang sa mga kagingking. Kung lagi na nga puso na lang. Ano mga tos pus na. Pus na. Magdaaw gani mga tos kaya gini biyahe nga napay kalayo. Kaya na ay posibilidad nga mukatay ba di mo mabaluan yun lang nga kung mubiya ka palong na gid siya ready sa daan ba sa daan ba sila makadamay o lain ng area saka na magkasi palong lang siya so karoon standby sa pagkali ito pa ako mag-standby ka dito. Mira ko na kibugnaw. Ali dre. Tara. Ali ba dari bantang kayo? Ha? Ali dari bantang kayo dre. Apa sih? Hindi ka nang tamari dre kasi may bata. May batang na may Tora dito lunos bitinay. Lunos kubra ba tora dito ng side. Tungos mahugan eh. Dito. Oh. Ha? Dari ba? Naging hangin. Ay, buti ba?
Hangin gitu ba? Balay buyon magbayag. Buyon. Balay siya? Bayag. Kuwayan ra kuwayan. Nami sa babaw, sa balay. Nami sa bukid. Nami sa bukid. Mga namong highway diha, kita. Dahil mga sakinan, oh. Among siyudad mga katutsi. Mana dia sa Valencia City. Dili pa na mao. Kuha pagi dito sa unahan. Ya, salit dan dari pita. Naagi dihang sentro. Kana apil na sa diha. Kana. Kani dire. Kani man primero nga baryo ni amo sa Valencia padulong sa Maramag kining barangay Numbo. 31 ka barangay ni ang nasakop ni sa sakop sida sa Valencia mga katutsi. Belayan din, no? Ako kasi Bibi. ano ba? Ikaw po kayo dire? Bibi. Putihan yung biyahe. Sayaw naman siya. Jump, jump, jump. Ketawa. Jump, jump, jump. Jump, jump. Pak Babes, tay. Hangin din, no? Hangin din, no? Pak Drake. Hangin. Tal. Ano din yung upuan din sa kawayan? May langgam na gano'n, oh. Sulod sa kawayan. Ano pe? Gusto nga sa kawayan, eh. Ate mo, daddy mo, buto wala pa rin. Ilay. Gano'n? Yan, ano po yung mga titubog mga kawayan, oh. Bagmay. Bukan no, kawat ra ba nag-iriya? Kapil mo na yuta. Kapag po kong yuta. Chinese bamboo mo bro. Chinese bamboo na. Chinese bamboo kan eh. Perbitan na siya ni. Pwede man siya li sa purilon. Ini gado. Diyan na may na ay. Gapo gina pang bingwit. Amingwit ba? Na may kuwal ka ito, gakuha ko. Wala. Kanina. Tungling ka, bumaling ka. Tatanghal. Ang buhol to. Sa kabibiha kay. Isa. Anak ka. Pa-picture siya, pa-picture. Oh, nara. Oh. Nara. Picture na bibi. Nara. Oh. Dia sa kaha. Punta po ko ng mga langkay mga kadokti. Sa uban kay. Yung lambot sa maawira. Yung lambot sa lambot sa nylon. Yung maawir ko. Kaya ba may mga kadokti. Yung langkay sa lubi.
Sa ibutan tayo mga utos. Wala na ko gitapo mayo ang langkay parang dili kayo mo pulbo ang kalayo kinaay mga ilubis tungod suruh sigang langkay masih nanay rin hindi bigla nagmawir ko rin kanina magpasing walang po siya benar siya Ano lang tanong tatay sa una? Tanong lang tatay sa una. Ito siya na ibunga oh. Pero tinagsak ayo. Tinagsak ay bunga.
Natingali sa kadugayan na nimo. Baga na ni siya. Okay, ug diri mo ni sila ba noon na mga tuskit nga side. Kanin mo unahan. Nya ang hangin paingon dito. Dali kay mo upos. Dali kay mahurot. Nya ang sagbot dili kayo patay niya. So dito gyud kay nanay ang kalayo padongre. Kaya di mo siya bantang sa hangin. Mainitan ug mayo sagbot patay gyud. Nya na mga antik di mga tusi. Kuan mo anang hantik nga pula ug kulor dagko. Yes, maratag pasuan og mga maak. Puro kapaso. Naada ni lalong. Mati siya, bilo na kayo. Ito nga po mga ito siya. Kita ko ha. Si Bibi. Si Bibi. Init Bibi, init. Init. Nahinalay sa doon pero dili man siya aso magtipid. Ya, di pa puro padulong ang kalayo dito. So, tilok yun siya mga katuski. Mas inana nga pamaagi ng sunog. Tilok yun siya. Kaya ugdere, di kayo siya makatilok. Ugdere kayo paingon ng hangin dito. Huipon mo niya. Kana siya, di siya gili siya ahat ba. Ugdere, sugod na rin una. Ahat kapag kasiga, ahat kayo nga pagkasunog. Dili patay kayo ang pasagbot. Kaya kung tiwason. Kaya kung tiwason. Hala ka no? Ito na. Mahinay ha kay bahadabi kayo. Tanaw sa gilaktan. Pag tanaw sa imong gilaktan kay bahada kayo. Ako raman ang tayo dalaana. Ako raman tayo budalaana. Nya di wili man pwede biyaan ni naay kalayo. Yo, damay tadi ya. Dato lang hula to siminto. Diri agi oh. Sorry ay. Dia bada. Mangga ang bulak mo ito siya yung klaro no tulong kapunuan na rin ni bulak pero murag ba na rin siya buwak stinginit ba hindi ba rin siya mo hangtod yun niyak siya pangadao itong mga dahon mga siya layo ra gani ko mga tusi bro init yun mati ang ginatog init
na gani. Tadi juga kayak tinggal aja. Oh, naman limpyo sila dito sa pikas mga katutski. Ay kada na kung hinuan ni. Area kaya ang punuan magud ani. Kani mga katutski kani nga sagbot. Ang punuan ani to sa sulod to silang area. Din ini tumba pa ingon sa kuha. Kung mahinlo sila dito, ilang puto na punuan dito, ay ako na kung nisituitan. Bidahon ako paingon dari. Yang kini madrid kakao ako ni hawanan. Oh, ako ni tanom sa dulunan karong tingulan. Plano magkakural, dihan na lang itako na yun. Ligon man ni madrid kakao makatutsi. Ano? Hindi nga kahoy. Ligon ni siya. Pero di kay kakakita og tanos ani niya. Tingali kung tanos daan ang imo itanom nga sanga, tanos sa resulta gid na. Hapit na man, ha? Oh, tilog siya magkatuski no. Na magaling mabiling ginagmay kayo ng natugog-tugog. Gini rin yung kaon. Kaya diri pa nagutog sila ba na rin una. Awa na man na. Pero, dili kayo masunog. Di niya matilok. Magsunog og tubo. Kanang human sa tapas mga katuski. Ano kaya pong sistema. Dili mo pabor sa. Dili mo sunganga sa kuan, sa hangin. Kung asa ang hangin, padulong. Dito ka sa pikas na pintumoy. Dili mo sungag para nga dili kayo mo kusog ang kalayo ya dili ahat po ang dili ahat ang pagkasunog. Kana na pirma to si kanang para kumpay sa baka wag na problema kay bisag dauban pa na siya pag abot sa panahon mo subol gyapon na siya una na diyan apil balak anak yang turok ramai pun nasib balik karena juga hantik dia mengatasi grabe tilhana kemudian ko magbutas lagi mat puno untuk pinakan tabangan sama mana main lang hindi na ko biyaan mga kasi basta magsigap simba ko niya ba pinuangan ta sa kuan ba dili mayo katay bitaw mo tapos pikas asa man si sore na sa main na lang yun main na lang musuntik mga katusyo silip daning na ilobi hanap-hanap si muswan pick nakasaka na media sa mga katusyo dili pa kayo na siya lasang hindi natin narihag views babaw kita ni dribbling siya kita dari upos na tama to siya upos no ayan okay mana mga katuski pwede na siya yan wala delikado nih. Oke,
Ping ako din ko. Ang lampas ni. Dada ko kawit magtusi kani kawit sagbot, doble ni. Pwede kawit og naibitin kani magtusi ba. Sige. Doble ni siya. Double purpose ni. Naihalas, muna kawit. Hindi ko di kuwan sa sagbot, kahig. Lagi na buntag magtus kina bitin ni sulod sa kusina. Ako tong tingal udah ko. Ipit na kong ulo akong magat hadlok masya ka na may bata. Ipit na kong ulo mga gatos ka gitu. Iyang gidok-dok. Akong ipit mo iyang gidok-dok mga gatos ka. Kaya balakas siya nga. Ay bata. So likado gyud kay basta nanagani sulod sa balay. Hindi na siya pwede nga ito pa napakawalan ko. Delikado kay bata. Kanina na kuan gyud. Bawal magit ang pagputay anak ko. Sulod na magit sa balay. So pasensya gyud kayo. Ana magit sa sulod sa balay gyud. Ngalan magud nga bitin mga katong si Kuyawan dito anak. Ano pinsa kita kay usahay bang akong kini akong apo, inyong mama, diha ta maghigda ng sala. Simba ko niya may tulog niya. Mo tulog na dito ba? Ano kadukan? Kung giipit ko rin kaya kung itakon, sulod sa sulanan. Paggawa, pagtanaw ko ang umaga, gidok-dok ang kunay, ang akong giipit nga puthaw, dili tinikaw itong gigamit. Itong puthaw nga kuan, ang kabilya ba? May akong giipit nga kapit magkatadupa. Naipit na akong ulo. Tanaw niya nga naipit, gidok-dok Tayo, kumhimo. Nagana lang po siya kay namun yung bata. Hinay ha, hinay diha. Hinay. Bahada kini mga tusi eh. Ini mga iriya. Oh. Kuan ni siya, rolling ni siya. Oh, dili gini nga kuan git bahada git. Oh, ano ba? Ini pasbida. Tanaw ni mas video, murag patag pero subida ni siya. Hinay. So, sige mga katuski, napupot na ko ang video, no? Shout out dahil sa ako mga solid followers na ko diha, mga silent viewers. Shout out sa inyong tanan. Si Raymond De Leon naga kuan lay po di sa kuha, gapalo po di sa kuha. Shout out kanimo Brad, Elder Raymond De Leon. Sa tanan ako ng mga followers, pa-subscribe din ka sa Katutski TV sa akong kuan sa YouTube channel, Facebook page Katutski Arellano. Shout out sa inyong tanan, bye bye and God bless.